Mayong Domingo kanatong tanan mga igsoon. O welcome nining hamubo nga pamalandong sa pulong kinutlo gikan sa atong mga pagbasa karong Domingo ha. Today, May 8, 2022 is the fourth Sunday of Easter known as the Good Shepherd Sunday. Domingo alang sa maayong magbalantay. Nining maong kasaulugan sa atong simbahan karon usab mao ang World Day of Prayer for Vocations. Magampo ta sa Dios nga magpadala pa siyag mga tinawag atong mga pari o mga reliyoso nga mahimong magbalantay sa ato ang mga parokya. Ingon man usab mga igsoon karong adlaw diha sa atong civil nga kalendar mao ang Mother's Day. So atong i-congratulate, atong iampo, atong pasalamatan ang atong mga tagsa-tagsa ka mga inahan. For without them, we are not here. Gihimo silang instrumento sa Dios aron kita mahimugso sa kalibutan. Ingon man isab mga igsoon karong adlaw atong gigahin pag-ampo alang sa makahuluganon og peaceful unta nga piniliay og mga adlaw ang atong national ug local elections. Nining atong pagbotar mga igsoon mahimutang equal tanan, adunahan og kabus, parihas ra og count ang atong boto. Sumatod pa ni Papa Francisco sa atong pag-exercise niini, we perform the highest form of charity. Nga naman, kay we go beyond ourselves, we go beyond our family. When we vote for the goodness, for the common good of the Filipino people in the country. Ang atong mga pagbasa karong Domingo mga igsoon, gikutlo ang atong first reading sa buhat sa mga Apostoles, chapter 13, verses 14, 43 ngadto sa 52. Unya ang atong Salmo 100, verses 1 to 2, 3 to 5. Ang atong ikadahang pagbasa, kinutlo gikan sa libro sa Pinadayag, chapter 7, verse 9, verses 14 to 17. Unya ang ato ang Ebanghelyo, gikan sa John chapter 10, verses 27, ngadto sa 30. Mga igsoon, ang atong Ginoong Kristo maayo gid siya nga magbalantay tungod kay parihas siya sa iyang gibantayan. Kita iyang gibantayan mga tao. Ug siya bisan tuo Dios, wala nagpabilin siyang pagka-Dios. Mikanaog siya sa atong level ug nagpakatao. Haron parihas siya sa ato nga iyang gibantayan. So siya ra ang magbalantay nga parihas sa iyang gibantayan. Siya ra ang shepherd nga siya pod sheep. Siya ang nating karnero nga gihisgutan ni San Juan Evangelista diha sa atong ikaduhang pagbasa nga matod niya, ang nating karnero nga nataliwala sa trono mo'y magbalantay sa iyang katawhan. So walay kasinatian siyang mga karnero sama sa kalipay o mga pag-antos nga stranger sa iyaha, kay siya parihas man sa iyahang gibantayan. So kung pangutan-on ta mga igsoon, unsa ka close ang mayong magbalantay nganhi kanato nga iyang gibantayan? Ang exact katubag mga igsoon mao nga parihas kita og nawong sa atong magbalantay, maayong magbalantay. We have the same face. Meaning, the good shepherd is human like you, like me, like every one of us. Og tungod kay siya parihas man siyang mga karnero, siya usab makig-istorya kanato pinaagi sa atong isig ka mga karnero. Og matag usa sa ato kay parihas man siya nato karnero, kita adunay grasya nga makapaminaw kaniya kung siya may istorya kanato. Like we are born with that grace to hear the good shepherd. Ang pagpaminaw sa maayong magbalantay, wala di ay nalimit lamang sa pipila ka mga tao or certain group, but all of us, makapaminaw kita sa maayong magbalantay, kana kun ato gyud nga pilion nga maminaw taniya. Ang usa ka teologyan si Bishop Robert Barron naghatag siya og pagtulun-an nga
Mapaminaw nato ang tingog sa may magbalantay, nining mosunod nga mga kahimtang or sitwasyon. Una, madunggan nato ang tingog sa may magbalantay diha sa balaang kasulatan nga gisangyaw panahon sa Santos nga Misa. Diha Santos nga Misa, we Catholics don't just read the Bible but we hear the Bible. We hear Jesus speaking to us through the Bible. Matod pa sa usa ka Facebook post niya gimbulan, gi-explain niya nga nganong kitang mga Katoliko kung magbasa ta sa Biblia panahon sa Misa, dili nato hisgutan ang chapter verses. Ug matod pa niya, we don't talk about or we don't mention the chapter and the verses kay basig matintal ang mga manimbahay nga moabri silang tagsa-tagsa ka mga Biblia ug magbasa silang kaugalingon sa Biblia. Ang mahitabo, dili na sila makapaminaw sa Biblia. So, we don't read the Bible at Mass, but we hear the Bible. So, we don't mention the verses at Mass. We have time for it sa atong mga panimalay before ta mosimba or sa atong pagpauli gikan sa pagsimba. Aron sa kanunay diha sa misa, atong mapaminaw ang tingog sa mga magbalantay diha sa balang kasulatan nga gisangyaw. Ikaduha, atong madunggan ang tingog sa maayong magbalantay sa dihang magtudlo ang atong mga obispo ug ang atong Santo Papa. Kay ang grasya sa ilahang opisina nagikan man sa may magbalantay ang atong Ginoong Hesukristo nga nasunod gikan sa mga apostoles. Diha sa atong unang pagbasa atong nadunggan si Apostol Pablo ug si Barnabas nga nagsangyaw ngadto sa mga Hintil human sila isalikway sa mga Hudiyo ug maisugon sila nga miingon, gisugo kami sa Ginoo nga mahimo kaming kahayag ngadto sa mga dili Hudiyo aron mahimo kaming instrumento aron ang kaluwasan moabot sa kinatumyan sa kalibutan. Susama ni San Pablo ug ni San Bernabe, ang mga obispo ug atong Santo Papa gitawag sa atong Ginoong Hesukristo nga mamulong sa iyahang ngalan, to speak on behalf of Him. Busa ato silang paminawon like we hear Jesus. Ikatulo, madunggan nato ang tingog sa maayong magbalantay diha sa mga buutan nato nga mga kauban sa pamilya og higala. Niadtong mga tawo nga maghatag kanatog kahupayan, mag-challenge sa ato sa pagbag-o sa kinabuhi, ug niadtong mga tawo nga mag-encourage nato human ta mamumuo sa atong mga kasaypanan ug mga kasalanan. Sila ang atong mga spiritual guide or friends sama sa atong ginikanan, guardians, elders, atong mga higala. Busa ato gihapon silang paminawon. Sama nga ato silang gipaminaw, sama nga atong gipaminaw ang maayong magbalantay. So mga kabataan, paminaw na to ang atong mga ginikanan. Kay sila instrumento, ang ilang mga maayong pulong instrumento sa mga maayong pulong ni Hesukristo, the Good Shepherd. Ikaapat mga igsoon, madunggan nato ang tingog sa maayong magbalantay diha sa tingog sa atong konsensya. Ang atong konsensya mao ang tingog sa atong Ginoong Hesukristo sa atong kinahiladman. Matod pa diha sa edukasyon sa pagpapakatao sa grade 10 nga textbook, nag-ingon dito ang konsensya ay tinig ng Dios sa ating kalooban. Usay maghimutag mga dautan nga mga buhat walay nakakita nato. So ang Ginoo dili siya maggamit og mga tawo harong kita badlungon og kurihian apan mo istorya sa directly diha sa atong konsensya. Munang makaingon ta usahay, di ba, atong experience na konsensyahan ko sa akong gihimo. Tingog na sa maayong magbalantay. We therefore need to hear Jesus.
Apan ang tentasyon sa ato sa daotan mga igsoon kanang himuon tanyang bungol. Aron dili nato madunggan ang tingog ni Hesus ang maayong magbalantay. Say gayon nga mosimba ta, ang daotan magtintal nato nga pilion lang nato ang atong paminawon diha sa mga pagbasa. Like we only hear the easy news. Apan kung ang atong gayong madunggan hard news, we automatically shut our ears. Dili na ta maminaw. Naaghapon pero wala na ta naminaw. We are tempted to stop hearing the disturbing words of Jesus. Ang mga pulong sa atong Ginoo nga makakumot sa atong kasing-kasing ug konsensya. Worse, tintalo na ta nga dili na ta mosimba sa sunod Domingo. Ang demonyo maghunghong kanato, don't come to Mass next Sunday. You're busy, do something else. Ayaw na pagbalik dito, kay mahago ka dito. Mga igsoon, we have to go against this temptation. Alang sa atong kaluwasan, magpadayon ta nga maminaw sa may magbalantay diha sa liturhiya sa pulong panahon sa Santos nga Misa. Atong agwantahon ang mga hard news. Good news but hard news. Gikan sa atong Ginoong Hesukristo kay alang na sa atong kaluwasan. Ang daotan usab mga igsoon magtintal nato nga dili ta maminaw sa mga pagtulunan sa atong mga obispo ug sa atong papa. The devil will let us believe nga mamahimot ang holy without listening to our bishop. Pananglitan, nining panahon sa preparation days sa eleksyon sa atong nasod, daghan mga Katolikong obispo strongly teach about justice and human freedom. Og ilan ang gihimo alang sa kaayuhan sa tanang mga taong Pilipinhon. Yet daghan sa ato nag-reject kanila. Nag-criticize kanila as talking nonsense. They are irrelevant. Ug usahay malimot ta nga sila nagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ang maayong magbalantay. Sama ni San Pablo ug ni San Bernabe, nagsangyaw sila sa maayong balita sa kaluwasan. Apan daghan kanato sama sa mga Hudiyo, nag-reject kanila. Ang ato mga obispo, publicly sila nag-preach mahitungod sa kaayuhan sa tanan. Sa atong nasod, naba mo laing nadunggan nga mga church leaders who openly preach about justice, about going against patronage politics, promoting common good, no to vote buying, no to vote selling. Naaba mo'y nakitaan sa news, sa internet. Ako, wala ko'y laing nakitaan. Nadunggan. But only our bishops. Why? Tungod kay sila naningkamot sa pagsunod sa maayong magbalantay. Ang ato mga obispo, mga igsoon, magpadayon sila sa pagsangyaw, bisan kung majority sa ato dili maminaw kanila. Hantod nga mamatay sila, ila kinang buhaton kay ilaha man kanang bukasyon. Ug maningkamot sila nga dili maapektuhan sa mga rejection. Ug worse, persecution. Ug worse pagyud, ipapatay na aron dili na mag-istorya mahitungod sa kaayuhan sa tanan. Ilang paningkamutan nga itaktak ang abog sa ilahang mga tiil, meaning dili sila magpaapekto sa mga dili maayo nga pagdawat kanila. Apan dasigon ko kamo nga ato silang paminahon alang sa atong kaluwasan. Dugang pa mga igsoon, ang demonyo sa magtintal nato nga atong ibaliwala ang mga maayong advice sa atong mga ginikanan, guardians o mga magulang. Tintalon ta nga magtuo ta nga magpuyo ko sa akong kinabuhi nga matarong bisag dili ko maminaw sa ilahang mga tambag. But no, not to hear them is not to hear Jesus. Without their guidance, makahimotag mga dautan nga mga butang ug makahimotag mga sayop nga mga desisyon.
So mga anak, continue to hear the good advice of your parents and guardians. You have to hear them just like you hear Jesus. Dugang pa mga igsoon, ang dautan magtintal nato nga gubaon ang atong konsensya. How? Sa unsang paagi? By giving in to different vices like taking illegal drugs, heavy drinking, corruption ug uban pa. Kahibalo ang demonyo nga once mahimutang mga adik, dili na ta makapaminaw sa tingog sa may magbalantay diha sa atong konsensya. So mga hinigugmang ginikanan ug mga magbalantay, let us ensure nga ang atong mga bata adunay maayo nga conscience formation. Dalhon nato sila sa pagsimba. Tudluan nato sila sa pag-ampo. Ato silang ubanon sa mga kalihukan sa misa, sa simbahan, sama sa Flores de Mayo, mag-angel panahon sa Easter Sunday, muapil sa pagka-altar servers, ug uban pang mga ministry sa simbahan. Unya, atong ipakita sa ilaha unsa ang Kristiyanos nga kinabuhi pinagi sa mga maayong panig-ingnan sa atong kaugalingon. Atong siguruhon nga ang ilang konsensya dili deformed, dili coerced, ug dili kalos. Aron nga sa ilang pagtubo, magtubo sila nga dili bungol, makadungog sila sa tingog sa may magbalantay diha sa ilang konsensya. Mga igsoon, diha sa atong ebanghelyo, ang Ginoo nag-ingon, ang akong mga karnero maminaw sa akong tingog. Kaila ako kanila, ug mosunod sila kanako. Mao ni ang kabubuton sa may magbalantay, alang kanatong tanan, nga kanunay nato siyang paminaw. Apan kung piliyon nato nga dili ta maminaw niya, wa may mawala sa may magbalantay. He is perfect, He is God. Apan alang sa atong kaayuhan, aron dili ta mapapag sa kalautan, mapapag sa kadautan, aron dili maalaot ang atong kalag. Ato silang paminawon, ato siyang paminawon ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong maayong magbalantay. Diha sa balaang kasulatan nga gisangyaw panahon santos nga misa, diha sa mga pagtulunan sa atong mga kaobispuhan, ug diha sa mga pagtambag sa atong mga ginikanan ug atong mga guardians, ug diha mismo sa atong konsensya sa atong kaugalingon. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ugmang adlaw sa atong pagboto, atong paminawon ang tingog sa maayong magbalantay. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.